Kini dunay tulo ka proseso. Una, ang init sa adlaw mo paalis ngaw sa tubig paingon sa atmosfera. Ikaduha, ang manibuk-ok nga inalisngaw ni ining hindong tubig mahimong panganod. Ikatulo, dayon ang panganod mahimong ulan, nanibuk-ok na ulan, yelo o niebe nga ialisngaw na usab, busa nagtapos sa siklo. Unsa kadaghang tubig ang marisiklo tuig-tuig? Sumara sa banabana, igo nga masanapan ang yuta sa gilad mong kapin sa duhag tunga gabi. Ang siklo sa carbon dioxide ug oksiheno. Aron kita mabuhi, kinahanglang mohanggap kita og oksiheno ug ang atong hinanggap mogawas ingong carbon dioxide. Kay naginhawa man ang bilyon-bilyong tao ug hayop, nganong dili mahutdan ang atong atmosfera og oksiheno o masobrahag carbon dioxide? Tungod kini sa siklo sa oksiheno. Una, sa proseso nga photosynthesis, ang tanom mosuhaw og carbon dioxide nga binuga sa tao ug hayop. O kini og ang enerhiya sa sitlak sa adlaw gamiton sa pagpatunghag carbohydrate ug oksiheno. Ikaduha, inighanggap natong oksiheno, gitapos nato kana nga siklo. Kining tanan nagakahitabo sa hinlo, hapsay ug linawng paagi. Ang siklo sa nitroheno. Importante usab sa kinabuhi sa yuta ang organikong mga molekula sama sa protina. A. Ang nitroheno gikinahanglan sa pagpatungha niini nga mga molekula. Ang atong atmosfera dunay mga 78% ni ana nga gas. Himuon sa kilat ang nitroheno ingong mga substansya nga subhon sa mga tanom. B. Dayon hilison kini sa mga tanom sa paghimog organikong mga molekula. Kung kaunon sa mananap ang tanom, maapil usab og kaon ang nitroheno. C. Inig kamatay sa tanom ug mananap, dugtaon sa bakterya kini nga nitroheno. Busa kini mabalik sa yuta ug sa atmosfera. Hingpit nga pagresiklo. Tungod sa modernong teknolohiya, tuniladang makahilo og dili maresiklong hugaw ang mapatungha sa mga tao tuig-tuig. Apan ginaresiklo sa yuta ang tanang basura niini pinaagi sa maayong kaayong mga proseso sa kimika. Sa imong hunahuna, sa unsang paagi mitungha ang sistema sa pagresiklo sa yuta? Kung ang proseso sa kalikupan sa yuta mitungha lagiya, imposibleng mahimong hingpit ang proseso niini sa paghinlo sa kalikupan. Nag-ingon ang magsusulat bahin sa relihiyon o siyensya nga si M.A. Corey. Muyog ka ba sa iyang giingon? Aniya pa'y dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Nagtuo ka ba nga gituyo pagdisenyo ang mga kinaiyahan sa yuta? Kung mao, hain sa ibabaw ang makapakumpinser kaayo kanimo. Unsay imong itubag ni atong mo insister nga ordinaryo lang ang yuta, nga laing bunga lang kini sa proseso sa evolusyon. Aniya pa'y dugang impormasyon. Punog kinabuhi. Walay nahibalo kung unsa kadaghang espisye dinhi sa yuta. Gimadaba na nga kini moabot og mga 2 ngadto sa 1 ka gatos ka milyon. Unsa ka kaila pag kinabuhi sa atong planeta? Yuta. Ang usa lang ka gatos sa gramong yuta dunay 10,000 ka espisye sa bakterya, gawas pa sa mga mikrobyo. Ang uban niini nagpuyo mga 3 kilometros kalom sa yuta. Hangin. Gawas pa sa mga langgam, kabog o mga insekto nga manglupad, ang kahanginan punog pollen o ubang mga spore, liso o sa pipila ka dapit, libo-libong matang sa mikrobyo. Ang mikrobyo diha sa kahanginan sama kadaghan sa mikrobyo diha sa yuta, matod pa sa magazine Scientific American. Tubig. Daghan gihapon kita wala mahibalo ibahin sa kadagatan kay dako kayo gasto ang mga siyentipiko sa pagtuon niini. Bisan ang kagaangan nga naara sa kamabuan o gisigihag panuki-duki, gipuy-an og milyon-milyong espisye nga wala pa mailhi. Kini bang nagkalidadis nga matang sa kinabuhi mitungha lagiya? Daghan ang muuyon sa magbabalakin sa misulat. Pagkadaghan sa imong mga buhat, buhi hoba, sa kaalam gibuhat mo silang tanan. Ang yuta na puno sa imong mga binuhat. Salmo 104:24. Sa footnote, ang Biblia nag-ingon nga Jehovah ang ngalan sa Dios. Salmo 83:18. Balik sa parako. Kinsay nakauna sa pagdisenyo niini? Ang mga siyentipiko o mga inhenyero karon nagpatudlo sa mga tanom ug hayop. Sila nagtuon og nangopya sa disenyo sa nagkalain-laing mananap sa kanatad sa siyensya nga gitawag og biomimetics sa paghimog bag-ong mga produkto ug sa pagpauswag sa nagama ng mga produkto. Sa magbasa ka sa mosunod nga mga pananglitan, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kinsa kayo'y angay pasidunggan niini nga mga disenyo? Pagtuon sa kapay sa balina. Unsay makatunan sa mga tigdisenyo og aeroplano gikan sa balinang humpback. Daghan kaayo.
Ang dako ng balina motimbang og mga 30 toneladas sa makabugat sa truck kakargado o gahig lawas nga may kapay nga sa magpako. Kining 12 metros nga mananap liksi kaayo diha sa tubig. Interesado ang mga tigduki-duki kung sa unsang paagi makaliyok-liyok kining gahig lawas nga mananap sa gamay kaayong sirkulo. Ilang nadiskubrihan nga ang sekreto anaa sa kurti sa kapay. Ang atubangang kilid sa kapay lahi sa pako sa eroplano kay kini gibangon. Dihang maglangoy, kini mga gibhang makapaboylo sa balyena paibabaw ug mopamino sa pagbutad sa tubig. Sa unsang paagi, ang magazine Natural History nag-ingon nga tungod sa mga gibhang sa kapay, ang tubig mo boylo pag-agos nga patuyok nga walay sabal. Bisag tuto kaayo ang lawas ni ini nga nagpasaka ibabaw sa tubig. Asa magamit kining ilang nadiskubrihan? Ang pako sa eroplano nga kortihon ug sama ni ini, magkinahanglan pipila lang kakapay-kapay diha sa pako ug uban pang mekanismo nga gamiton sa pagkontrolar sa hangin. Kining pakoa mas luwas ug masayon mintinhon. Ang ekspertong biomekanika si John Long nagtuo nga sa dili madugay ang mga eroplanong jet gibangon na unyag mga pako. Pagkopya sa pako sa kanaway. Ang pako sa eroplano sama nagkorte sa mga pako sa langgam. Apan gipaos pagkinig maayo sa mga inhinyero. Ang new scientist nagtaho nga ang mga tigduki-duki sa University of Florida naghibog sampol nga eroplano nga gipalupat pinaaging remote control nga makapundo, makasakdop o makasakag kalit sa magkanaway. Makalupad ug sama ni ini ang kanaway pinaagi sa pagtikaw sa ilang pako diha sa mga rutahan sa Cebu ug Abaga. Gidisenyo og ingon ni ini ang pako sa 24 pulgadang sampol nga eroplano na dunay gamay motor nga mokontrolar sa mga tubog-tubog nga metal nga magbalihok sa pako sumala na sa magasin. Pinaagi ni ining maayong pagkadisenyo nga pako, ang gagmay nga eroplano makapundo o makasakdop taliwala sa habog nga mga building. Ang ubang mga gawain sa militar interesado sa paghimog ingon ni ini kasayod maniobrahon nga eroplano nga magamit sa pagpangitag bakterya o kemikal nga mga hinagiban diha sa dagkong mga syudad. Pagkopya sa tiil sa kanaway. Ang kanaway dili mo kaging sa katugnaw bisag magtindog sa yelo. Ngano? Ang sekreto mao ang talagsaong disenyo sa parte sa lawas sa mananap nga nanimuyo sa bugnaw mga dapit. Ang kanaway dunay counter-current heat exchanger. Aron masabtan kun unsa kini, paghanduraw og duha ka tubo nga nagtapat. Ang usa ka tubo giagusan og init nga tubig ug ang pikas bugnaw. Kung ang init ug bugnaw tubig moagi sa tubo sa samang direksyon, makakatunga sa kainit gikan sa init nga tubig mabalhin sa bugnaw. Apan kung magsugat ang direksyon sa init ug bugnaw tubig, halos ang tanang kainit gikan sa init nga tubig mabalhin ngadto sa bugnaw. Kung magtindog ang kanaway diha sa yelo, ang heat exchanger sa mga tiil ni ini magpainit sa tubo dihang mubalik kini sa bugnaw tiil sa langgam. Ang heat exchanger nagtipig sa kainit sa lawas sa langgam o nagpabilin sa kainit diha sa iyang mga tiil. Gihubit sa mechanical o aeronautical engineer na si Arthur P. Frass, kini nga disenyo ingong usa sa kinamaayuhang heat exchanger sa kalibutan. Kini nga disenyo talagsaon kaayo mao gikopya kini sa mga inhinyero. Ginsay takos pasidunggan. Ang National Aeronautics and Space Administration naghimog daghang tiil nga robot nga murag tanga ug ang mga inhinyero sa Finland nakahimog traktor nga unom ug libid nga makasaka sa bisan unsang babag sa magdakong insekto. Ang ubang tigduki-duki nakaimbento panapton nga dunay mga taklo-taklo nga motakbo ug musira sama sa mga ba sa bunga sa kahoy pino. Ang panapton makapaangay sa temperatura sa lawas sa nagsunog. Sa kapabrikang sakyan na naghimog autong sa magkorte sa kaban-kaban na minus ang pagbutad sa tubig. Itunan usab sa ubang mga tigduki-duki ang disenyo sa ligong kabahang sa lapas sa tuyo nga makahimog mas gaan o mas ligong tabing sa lawas. Sanglit daghan man kaayong maayong ideya ang natugyan sa kinaiyahan, ang mga tigduki-duki naghimog listahan sa libo-libo nilang nadiskubrihan diha sa kompyuter. Ang mga siyentipiko makakuha ng impormasyon gikan niini diha makita silang mga solusyon gikan sa kinaiyahan alang sa ilang mga problema sa disenyo. Nag-ingon ang daeconomist. Ang mga impormasyong nahipos gitawag og mga patente nga sa kinaiyahan. Sa naandan, ang tag-iya sa patente mao usa ka tawo o kompanya nga nagparehistro sa naimbentong ideya o makina. Nag-isgot bahin ni ining patente nga iya sa kinaiyahan nga gisunod diha sa computer, ang daeconomist nag-ingon. Sa pagtawag sa mga disenyo nga patente nga iya sa kinaiyahan, ang mga tigduki-duki nagpasiugda lang nga ang kinaiyahan mao gayud ang tag-iya sa patente.
Sa unsang paagi nakaimbento ang kinaiyahan ni ining talagsaong mga ideya. Daghang tigtuki-tuki mo ingon na ang talagsaong mga disenyo sa kinaiyahan mao itungod sa milyong katuigan nga proseso sa evolusyon. Apan ang ubang mga tigtuki-tuki lahi og konklusyon. Diha sa The New York Times sa Pebrero 7, 2005, ang mikrobiologo nga si Michael J. Behe nagsulat. Ang disenyo nga makita sa kinaiyahan naghatag og simple ug makapakumpensir nga argumento. Kung ang itsura, paglakaw ug tingog ni inisamag itik, nan, dili na mistil mangita pagkitag ebidensya sa pagpamatuod nga dili kini itik, kay itik man gyud kini. Unsay iyang punto? Kung klaro ang disenyo, nan dili ka pangulipas nga dunay nagdisenyo. Ang inhinyero nga nagdisenyo og mas luwas, mas epesyente pako sa eroplano, tapos pasinunggan sa iyang disenyo. Kasusama, ang inventor nga nagdisenyo og komportableng mga panahon o mas epesyenteng sakyanan, tapos pasinunggan sa iyang disenyo. Gani ang pabrika nga mokopya sa disenyo sa laing tao dili mo ila sa naghimo sa disenyo, maisip na kriminal. Usa pa lang nga kini, ang hawod kayo mga tiktok-itok nangupya sa disenyo sa kinaiyahan sa pagsulbad og lisod nga mga problema sa inhinyeriya. Apan ipasidungog sa uban ang naimbento nga talagsaong disenyo na kinopya lang gikan sa kinaiyahan ngadto sa walay ginaatmang evolusyon. Makatarunganon ba kini? Kung ang kopya na kinahanglan intelihenteng disenyo, unsa pa kaha ang orihinal? Nan, kinsa ang tapos pasidunggan? Ang maestro inhinyero o ang estudyante nga nangopya lang sa iyang mga disenyo? Ang makatarunganong konklusyon. Human sa pagsusi sa ebidensya nga disenyo ang kinaiyahan, daghang tawo muuyon sa magsusulat sa Biblia nga si Apostol Pablo kinsa miingon. Ang dili makitang mga hiya sa Dios, bisan ang iyang walay katapusang gahom ug pagka-Dios, tinaw makita sugat sa paglalang sa kalibutan padayon kay kini maila pinaagi sa mga punta nga gihimo. Roma 1:19-20. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Mutuo ka ba nga aksidente lang nitong haang maayo kayong disenyo diha sa kinaiyahan? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang kinabuhi mura lagi disenyo? Gidisenyo ba kini? Kung ang kopya na kinahanglan tig disenyo, di ba nagkinahanglan usab og tig disenyo ang orihinal? Hilo. Gama sa tao. Ang Kevlar mao gama sa tao nga hilo, kasagad gamiton sa paghimo jacket nga dili malapsag bala. Ang paggama ni ini nagkinahanglan grabing kainit ug makadaot nga mga kemikal. Gama sa kalalangan. Ang usa ka matang sa kaka makahimog 7 ka matang sa hilo. Ang kinalikunang hilo magitawag og dragline silk, mas gaan kay sa gapas apan mas ligon kay sa puthaw ug sa Kevlar. Kung padaghon ang balay sa kaka nga ingon kadako sa tulaanag putpon ug ang matag hilo ni ini mga medya pulgada kabaga, na 2 pulgadas ang gilayon gikan sa matag hilo, kini makapahunong og dakong aeroplano nga naglumad. Ang kaka mo gamit lang tubig sa paggamag dragline silk ug dili kini magkinahanglan grabe ka init ug mga pigara. Nabigasyon. Gama sa tao. Ang ubang pasahero mga aeroplano dunay mga kompyuterisadong autopilot system nga mogiya niini sa paglupad ug sa paglanding. Ang computer nga gigamit sa usa ka gieksperimentohang autopilot system sama ra credit card kadako. Gama sa katalangan. Ang monarch nga alimangbang nga may uto nga ingon kagamay sa tumoy sa bulbin. Mulalin og mga 3,000 kilometros gikan sa Canada paingon sa usa ka gamayng lasang sa Mexico. Kini nagdepende sa adlaw para sa iyang pagnabigar o kini makapasibo sa pag-irog sa adlaw. Lente. Gama sa tao. Ang mga inhinyero nakagamag artificial nga mata nga dunay 8,500 ka lente diha sa luna nga ingon kagamay sa ulo sa dinago. Kini nga mga lente mahimo magamit diha sa mga high-speed motion detector o diha sa nigpis kaayong mga kamera nga makapokus sa daghang anggulo. Gama sa kalalangan. Ang matag mata sa alindanaw dunay mga 30,000 ka lente. Kini mga lente ha makapokus og nagkalain-laing mga anggulo. Ang daghang lente nga mga mata sa alindanaw makaalinggat dayon na dunay naglihok. Evolusyon. Kamakakan o kamatuoran ni ini. Kung tinuod nga init ang adlaw, labaw ng tinuod ng evolusyon. Matod pa sa iladong siyentipiko nga nagtuog evolusyon nga si Professor Richard Dawkins. Bitaw, tinuod nga init ang adlaw sumala sa mga eksperimento o obserbasyon. Apan na pamatunan pa usab sa mga eksperimento o obserbasyon nga tinuod ng evolusyon. Sa dili pa nato kanatubagon, una-una kita iklaro.
matikdan sa daghang siyentipiko nga sa paglabay sa panahon, mahimong mausab og jutay ang liwat sa buhing mga linalang. Pananglitan, sa dihang ang tao mapaliwat o ihap, sila makapili krasa sa pagpatunghang liwat ni mabog tiil o taas o balahibo kaysa giliwatan niini. Sa footnote, ang pagpaliwat o laing rasa makawala sa pipila ka oras sa gene. Pananglitan, ang kagamay sa irong nataksan, kung ay resulta sa dili normal nga pagbubo sa lungkot niini, mao nga nainako kini. Balik sa parapong, kini nga kausaban gitawag sa ubang mga siyentipiko og microevolution. Apan ang mga evolusyonista nagtudlo nga gagmay kausaban, anam-anam nga natingog sa bilyon-bilyong katuigan ug nagpahinabog dagkong kausaban aron ang isda mahimong amphibian, mananap nga mabuhi sa tubig ug mamala, ug ang samag aliwas nga linalang mahimong tao. Kining gituohang dagkong kausaban gitawag og macroevolution. Pananglitan, si Charles Darwin nagtudlo nga kung kita makakita gagmay kausaban, posible usab nga dunay mas dagkong kausaban nga wala pay nakakita sukat. Siya nagtuo nga sa taas kaayong panahon, ang ubang orihinal o ang gitawag og simpleng matang sa kinabuhi, anam-anam nga nagakausap, pinaagi gagmay kaayong kausaban, ug nahimo nga milyon-milyong nagkalain-laing matang sa kinabuhi sa yuta. Para sa kadaghanan, daw makatarunganon kini. Sila moingon, kung dunay gagmay kausaban ang usa ka espisye, dili ba ang evolusyon makapatungha usab og dagkong kausaban paglabay sa taas ka panahon?